it's me again, Alma Asilom sa Alma Joy Vlog. So karon guys, hingabot ako gikan sa market. Human ako namalit sa among pagkaon, utan, isda ug uban pa. So, gusto sa akong bana nga magpahimo si og biko kay birthday sa ijang tatay silbi akong ugangan. Mao na guys nga naanda naman lagi bisan ugwa. Una ang ahong mga ugangan naanda naman namo nga maghimo gajud mi og pagkaon pahinungod sa ilang birthday. So 6 years ago na nga nawa nang akong ugangan nga lalaki pero dili gihapon makalimtan nga hilig gajud sila og maghimo og mga kakanin pareha ng biko. So karon guys, immediately mao na nga nagpahimo ang akong bana og biko. So mao na mag-process na ta kung saon paghimo og biko. Okay, tan-awa guys ang paghimo sa biko nga pinadukot nga biko karon. Mao na nga biko nga pinadukot. Karon guys, mao na ni ang atong kislan sa ninato dayon ato na ning idungag kay to anatay kalayo na ang atong kayo para takangan sa atong kaldero nga duha ka gantang suod nga pilit. Oh, at the same time nagasugbasad ko og isda para isubak sa among lawoy nga utan. Sige, taga-ag isda kay sige. Oh, taga-ag isda nga among mingmeng kay siging hilak. Okay, Ginoo gigida. O dana tag-ang na nga tong kuan. Nagputi no kay gibutangan na og kuan sabon kay para di mo dikit ang takuling sa gikan sa kayo. Unang naputi ang atong kaldero, butangan na ng sabon. Oh, kapit na matuto ang atong sinugba para ni sa utan subak. Okay guys, under process na ang atong latik. So, kung ako ang kanang magbiko, dili ka adyo na permanente kanang ukayon ang atong gipalatik kay para dali ra siya mo latik. Mao toy akong na mao ni ako na katunan sa kong pag-eskwela sa TISDA nga dili di ay permanente ga. Grabing bukal-bukal. Pasagdan sa lang na nato siya na magbukal-bukal. Ang importante dili siya mo awas. Karon dali ra na siya mo latik. Ay, sapit na malatik. Gamay na lay kuwang guys nga mahimo na siyang latik. Kay ngano guys, dili na siya mo awas sa kaha. Luto na ang lawoy nga utan ni Raquel nga atong isubakan sa atong sinukba. Karon mao ni akong kaunon. Samtang nagbukal-bukal pa ang atong latik, mukaon sa ko sa paniud to karon. Mao ni ang utan namo nga lawoy. Mao ni ahong sudan karon, kung among sudan sa tanan. Ang atong latik guys, dili naman siya mo awas kay hapit naman gajud siya, paingon na gajud siya sa pagkalatik para sa atong biko. Pwede na siya nga bija-bijaan. Mao na ako, samtang siya nagbukal-bukal nga to, ang ako mukaon ko kay gigutom na ko bumantay. So mga unta guys, mao na ni ang lamian nga lawoy nga utan ni Raquel nga gisubakan og kuan kanang isda nga sinugba. Kalabasa, pakodo. Mao ni ang gisubakan sa sinugba ganina. Pero ang sinugba nawa. Kuan, kalabasa. Kalamonggay. Mga unta. Tayo po na itong maadyo kay init para ba ni? Atong batik para sa biko, hapit na maluto. Pwede na ito biyaan kay hapit naman maluto. Di na mo siya mo awas sa kaha. So at the same time, samtang nabukal-bukal ang kuan kanang latik, mukaon na lamang puta kay aron na tay kusog nga ukay-ukay unja sa glutinous rice inig mixing na. Ano ka? I-off sa niyong kamera. Aron di mo ka kita kung sa ko kadako sa akong kaon. Sulot na guys. Simot na ang akong kaon. Tulukuno na lang. Kinahanglan way mabilin sa to plato. Pero di masayang ang food. Okay. Importante ang kada lugar sa atong pagkaon. O na. Ato ni tilukon kasayang.
Nya. So atong sulihon ang atong latik. Oh, sus kalamias latik oy. Yep. Wow. Oh, dali ra. Ato ning ibanan og latik usa na to i-mix ang glutinous kay aron atong itoppings. Okay guys, sariling sikap lang ang gagawin nato karon. Sariling sikap lang ang atong buhaton kay waiting video. So mao na ni guys, ang inig-mixing nato naalang gihapon na ang kaha diha sa nakatak ang gihapon ang kaha sa kayo. Nang usa ka kaldero nga glutinous rice nga luto na. So mao na nga sariling sikap ra maning atong pag-vlog. Kamo na ang bahala ngani pagtanaw og maadyo kay aron makakuha mo kung unsa ang atong mga pamaagi sa atong pagbiko ngani. Unsay pangan sa atong biko? Biko nga pinadukot. Mao na guys. So mao na ni guys. O unsa ang sariling sikap ra maning atong pag-vlog. So mao na ni ang proseso. Okay. Ibutang sa nina ho ang kamera. Kita na day mo. Oh, makakita day mo inig mixing na ho. Naliguro na. Butangan og dahon ang atong biko paininan hangtod nga modukot siya kay aron mo absorb jud maadyo ang ijang tamis sa ilawom sa glutinous rice. Okay, paininan na nato. Okay guys, ang luto na ang atong biko. Mao na ni ang nahitabo. Mao na ni ang atong biko nga ato nang gihaon, ato nang sugdan og kaon kay hindukot na siya sa ilawom. So, lami na ni kaayo. Nagsinaw-sinaw ang agi. Oh, look. Lami oy. Ato na ni tukaran. Mao na giingon nga trabaho lang to sa sariling sikap sa pag-vlog. Suportahan ninyo kay naniguro intang kong vlog sa akong biko nga pinadukot. O, yung dukot na o. Dukot na jud sa ilawom. Be, sa uman eh. Yung dukot na sa ilalom. Aso-aso. Umao na. Parang humuta kay akong gibutangan og limon nga. Kaya bitawng skin sa limon nga akong gigadgaran. Sugdanin na ito kaon. Ato sugdan og kaon. Ay! Labihang dako ang kaha kay duha ni kagantang kapin ang akong duha kagantang yung akong biko, duha kagantang. Ngaon na ta. Let's eating. Tanawa ko ninyo kung usa. Wala na ko kapangandang rakil kay naniguro na ko kaon. Okay guys, ready na ang atong biko para i-deliver sa igsoon sa ngadto sa igsoon sa akong bana o ngadto sa mga trabahante nila. Atong librehon sila og snack. Syempre no, kinahanglan librehon natong snack ang mga trabahante para mahappy.